Malipayon si Gobernador Gwen Garcia sa nakabot nga kahiusahan ug pagtinabangay sa nagkalain-laing mga ahensya sa gobyerno ug mga pribadong kumpanya sa pagsiguro nga luwas ug magmalampuson ang pasigarbo sa Sugbo. Atul sa gipahigayon nga coordination meeting, kapin sa 4,000 ka uniformed personnel sa Philippine National Police ug military ang ipakatap aron sa pagsiguro nga magmalinawon ug adunay seguridad ang tanang contingents lakip na ang mananaw sa maong kalihukan didto sa Cebu City Sports Complex. Gipahibaw sa school board sa Department of Education nga andam na ang mga eskwelahan isip kapuy-an sa mga contingents. Gisiguro usab sa MCWD nga luwas ang mga tubig sa mga tunghaan dinhi sa dakbayan sa Sugbo diin adto magpuyo ang mga contingents. Magbutang usab ang MCWD og water stations sa ruta kung diin adto moagi ang mga contingents atol sa street dancing. Magpadala usab og ambulance og first aid ang Cebu City Medical Center og Vicente Soto Memorial Medical Center aron adunay makaresponde dayon panahon sa emerhensya. Ang Visayan Electric Company Conveco mipasalig nga walay power interruption didto sa Cebu City Sports Complex sa pagpahigayon sa Grand Showdown competition. Gikalipay ni Garcia dihang misaad ang kadagkuan sa telcos ilabi na ang D2 diin 10,000 ka SIM cards ang libreng ipanghatag atol sa pasigarbo og ang Globe Telecom mohatag usab og free load alang sa mga crew. Dugang paana nalipay usab ang gobernador sa pagpagamit sa barko sa Philippine Coast Guard nga maoy muhakot sa mga contingents nga anaa sa mga isla. I would like to thank each and every one of you. Okay? You've been doing your homework really. You've been very serious about this and we are really very appreciative sa tanan ninyo nga efforts ang nakanindot kay nahimo gyud ning coordinated and collaborative effort. This is really again showing what we uniquely possess here. Cebuano unity. Nagkahiusa gyud ta dinhi. John Granada, Balita sa Sugbo.